I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I Imong hara, ikaw ra Sige, go. Dili ko. Sige na ba? Dili. Dili ko. Nakalive yan sa Facebook. Ha, kana? Ah, Nge. walay viewers. We, bot. Ano sa ganito si... Imong hara, ikaw ra Sige, go. Dili ko. Sige na ba? Dili. Na-upload. Ato ara man na din nga file. Nga, di wala na lang yun kung gising. Go. Dili ko. Ay, tabang nabalinto. Bantay ko. Gusto mo na na, half ra man na imong hambit ko. May whole body. Wala bang kuha? Dila. We will go back. Ay, tabang ginawa na balinto. Yung whole body po, no? Saan ka na? Dira, oh. Dili makita tong ulo. Kung gani, anak daw, oh. Mga dapit. Anak ba? Anak, oh. Ay, dili Sa man. diha? Uso. Ay, Clara. Nga. Sabi na rin, dili whole body. That is the best position naman. Mana? Another? Or repeat? Sumok. so weird. Listen. Balik. Awa. Nade ko kabala dai. Nade ko kabalo. Ah. Ay. Nade ko kabala. Nade.
Ka-live na sa Facebook. Ha, kana? Ah, Nge. walay viewers. We, bot. Alright. Ano sa ganito si... Okay. Mana mapud kayo ko. Halak, sakit akong dugan. Ay, alam kay, wala man kay kuan Wala good. tayo warm up. Wala ka warm up. Hindi, anak dayon kay ka. Pastilan. Dapat smooth lang ang tayo mo pa. Pwede, senyorita? Sigurita. I love it when you call me senyorita. Si... Ha? Ito yung paluhon ang mikrofon. I will be sweating. Asa ganito ha? Ang saan eh? Corned beef o sausage. Hindi ko look out sa pilihan. O TMI mo to, TMZ. Ha? Ah. Dura na lang. Sige. Dora. Masa ganito ha? Wala mo ko. Wala mo kay warm up good. Kani, warm up ka niya. Ni. Lah, ako ang ilok eh. Ganito. Ilok na ko kay kuanan. Sino dahil ka? Adik ko.